The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 92, 12-15. The righteous shall flourish like a palm tree. He shall grow like a cedar in Lebanon. Those who are planted in the house of the Lord shall flourish in the courts of our God. They shall still bear fruit in old age. They shall be fresh and flourishing, to declare that the Lord is upright. He is my rock, and there is no unrighteousness in him. Proverbs 9:11. For by me your days will be multiplied, and years of life will be added to you. Psalm 103, verse 5. Who satisfies your mouth with good things, so that your youth is renewed like the eagles. Ecclesiastes 11:10. Therefore remove sorrow from your heart, and put away evil from your flesh, for childhood and youth are vanity. Psalm 90, verses 10, 12, and 14. The days of our lives are 70 years, and if by reason of strength they are 80 years, yet their boast is only labor and sorrow. For it is soon cut off, and we fly away. So teach us to number our days, that we may gain a heart of wisdom. Oh, satisfy us early with your mercy, that we may rejoice and be glad all our days. Before we start our Bible study today, gikinahanglan, sama sa atong nandan, this is our routine, our SOP, atong hinganlan, atong isugid ang atong tanang mga salang nahimo nining adlaw. Kay kung dili nato buhaton kini, then na ibabag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, ang balang Espiritu Santo nga mao'y magtutudlos kamaturan, dili siya makalihok sa iyang ministry, gumikan niya ng atong gitinir nga mga sala. Busa, let us use the principle of 1 John 1:9 now, which says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Now, for you unbeliever, the issue you are facing is not naming or confessing your sins, it is using your free will. So you can use it in making the decision. In fact, that is the most important decision you can make in your entire life. The decision to believe in the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior. Tumuo ka kang Ginoong Jesus ug ikaw maluwas. Acts 16:31. Busa, so kailangan magandam tas tong kaugalingon, sa hilom magampo kita. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo niining lain usab nga higayon nga imong padangat kanamo, kami makapadayon sa among pagpakaon sa among tagsa-tagsa kakalag. Niining adlaw, salamat. Imo pa kami gipabuhi, aniya pa kami kaaskil sa among panglawas o
lanti pa nga mong pangunahuna, kini gumika lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya, o sa imong grasya. Dili kami takos, mudawat niini. We don't deserve it. We don't earn it, nor work for it. Kay kini grasya man. Salamat o Diyos. O bani kami, lamdagi kami og tataw sa imong kamanturan, pinagis pagtudo ka na musbalang Espiritu Santo. Panalangini kining among hugpong nagaka-uban adlaw-adlaw sa among pagtuon sa imong balang pulong o sa among mga subscribers nga nagasunod na nini. Salamat sa imong mga anak nga nagapadayon sa pagpakaon usab sa ilang tagsatag sa kakalag. Aron sa ingon ni anak kaming tanan makakabot sa among common goal, which is spiritual maturity. Ang dapit nga diin kami ananay katakos sa pagkinabuhi, katakos sa mga panalangin ug sa paghigugma. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen. May adlaw sa tanan natong mga higala, mga subscribers, mga igsoon diha ni Kristo. Welcome na usab nining atong pagtuki, paghisgot, pagtuon o sa pagdupot sa atong tulumanon. Tulumanon man ni nato adlaw-adlaw. Pagtuman sa kabubuton sa Dios nga pakanon ang atong kalag. Busa niya pa kita mga dupot dining atong tunanan nga giuluhan og profile of a mature believer. Okay? Una sa tanan, agi og review gihapon kini. Now we are fond of having some review of our past lessons kay gikinahanglan maginatong balik-balikon, and you know already the thrust of our ministry, of course, to preached the good news of salvation to the world as a whole, but particularly to unbelievers, kay alang mani kanila. The gospel, which is the good news of salvation, and of course to spread the word of God to the world. Mao kini ang atong tahas, kanang katungdanan, o this is our thrust nining atong ministry, Balbido Evangelistic Ministry, and we have been in this ministry alang sa pagpakailap sa maayong balita sa kaluwasan o ato kining inabuhat sud na karon sa upat ka tuig. Kung mao nga kaninyo nga mga makugihon o nagmalahutayon sa inyong pagtagad sa pagtuon sa pulong sa Dios, lipay namo nga kamo nagasunod gayud sa kabubuton sa Dios. Okay, atong labason sa atong panumduman kini mga butang. Unas tanan, mangutana ra gud nimo. I'm fond of asking questions. Nganong buhi ka pa man karon? Mao kanay basic kayo kana, sinugdanan kayo kana mga pangutana. Nganong buhi ka pa man? Nganong nagaginhawa ka pa man karon? Okay? Tungod ba kay wa ka pa mamatay? Buhi ka pa paminaw. Buhi ka pa hangtod ning higayuna. Tungod kay kung ikaw dili magtotoo, kabubuton sa Dios nga ikaw unta maluwas. Ingnon lang natog unta kay doon na kami kabubuton, mahimo magdili ka paluwas, mahimo pud og magpaluwas. Apan buhi ka pa karon kay gihantagan ka paghigayon sa Dios nga maluwas, nga makalikay ka sa paghukom sa Dios. Kay kitang tanang mga katawhan ning kalibutana sa pagtao ginato, paghimugso nato ning kalibutana,
gideklarar naman kita nga patay spiritual. Ang buot pasabot sa patay spiritual nga hingpit ang pagkahimulagi kan sa Dios. Wa tay koneksyon, wa tay relasyon sa Dios, gumikan sa atong napanunod nga sala nga panulundon nga nabuhat sa itong unang ginikanan si Adan ug ang babae. So mao na kita na duhig, napahiran, o naangin, nakapanunod. So, dili tang kalikay. Mao na nga, kay nabuhi man tas lawas, karon we are physically alive, then we will tend to die. Mao kana ang the fact of life. Kumika niya itong kini nga itong itunan din base gitanan diya sa Biblia. Okay? So mo na nga kitang tanang mga katawan sa wapata mo dawat sa kaluwasan, mga patay ta spiritual. Bisag buhi pa ta physical, askil tong lawas, nagasuroy-suroy pa ta, nagalibot-libot ni kalibutan na, buhi, physical apan spiritually dead. Okay? Kay mo lagi nang gisunod nato ang formula nga AOS plus OSN equals spiritual death. Okay, so, buhi ka pa, balikon itong pangutana. Buhi ka pa hangtod ning higayuna, kung ikaw dili magtutuo, buhi ka pa tungod kay naay plano sa Dios sa imong kinabuhi. Ana ay plano ang Dios sa imong kinabuhi. Unsa may ang plano? Nga ikaw lagi maluwas. Okay. Now, alang kanimo nga magtutuo, I'm addressing now to you, a believer. Why are you still alive? Anong buhay ka pa mampod? Na luwas ka naman unta, may mo na magkuhaon ka sa Diyos at to ka na magkinabuhis eternidad uban sa Diyos. Kay luwas ka naman, nganong buhi ka pa man. Sa ito yun niya, gipabuhi ka pa tungod kay gihatagan kag higayon nga ikaw magatuon sa pulong sa Dios. Kay kiniyang maong paagi nga magtuon ka sa pulong sa Dios, imong gipakaon ang imong kalag aron kanang kalaga magatubo ngadto sa pagkahamtong espirituhanon. Kasabot? Now, okay. Kay balik ta kanimo dili magtutuo. Gipakabuhi ka palagi aron ikaw maluwas. Kay tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat kapitulo 16 bersikulo 31. Ug alang kanimo magtutuo, buhi ka pa karon tungod kay buot ang Dios nga ikaw magatubo espirituhanong pagtubo. Kaya ang 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 by the way, this 18 nagaingon man usab nga patubuo ng atong kalag, grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So kanang bersikulo alang nimo magtutuo. Kadtong una may tungod sa tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas, alang kanimo dili magtutuo. Okay? Balik na punta kanimo dili magtutuo. Ang 2 Pedro kapitulo 3 bersikulo 9 nagaingon usab, ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumalas gihuna-huna sa uban. Apan siya nagpailob kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundi nga ang tanan maghinulsol o maghinulsol o nga sila maluwas. Now, maghinulsol o mubiya sa ilang mga sala, salaing nga pagkasulti. Ikaduha, kung ikaw usa na ka magtutuo, buhi ka pagkaron lagi, igsuon, tawgon ka na ko igsuon, kay you're really my sister or brother, whatever is your gender. Buhi ka pagkaron, tungod kay buot sa Dios nga ikaw mo tubo. Espirituhanong pagtubo.
ug makakabot kaunta sa espirituhanong pagkahamtong. Kay kung balikon kato ikaduhang Pedro 3:18, padayon hinuon kamo sa pagtubo diha sa grasya o kay balo sa atong Ginoo ug manluluwas nga si Hesukristo, kay iya man ang tanang dungog hangtod sa kangturan. Amen. Now, ang labing tinuod, buhi pa kita karong higayuna, kita in general, buhi pa kita ni higayuna, gumikan lamang sa unsa, grasya sa Dios. Nagkasabot ka? Grasya ra. Makita naga ginhawa pa, askil pang atong panglawas. Buhi pa kita tungod sa gitawag sa in English o logistical grace. Minus, not minus, kundi minus pa ka na nga matang sa panalangin. This logistical grace. Sa tuyo, sa pagsustinto ka nato, ug pagpabuhi ka nato, ni ining kalibutan na. Aron sa maong pagi, kita makatuon o makakaton sa pulong sa Dios o sa pagtubo nini. Unya, ng escrow blessings o labaw pa sa grasya ng mga panalangin. Sa tuyo, sa paghatag ka nato o katakos sa pagkinabuhi, katakos sa paghigugma, katakos sa pagsinati o kalipay, bisan pa pagani ang katakos sa pagsagubang o mga pag-antos kinabuhi. You see? Now, ang sunod kong pangutana ni mo, mao kini. Unsa magyoy nagunang tuyo o katarungan nga nung magtuon mantas pulong sa Dios? Nga naman. Aron ba nga malihiro o mahiniti o mabatid kita sa Biblia? O kahaaron nga kita mahimong inila, famous, o mahimo na unya tang badtugan o pagadaygos mga tao. Mao ba? Ang tubag dili. Dili na mao ang hustong tubag. Ang tukma yung tubag ni pangutana mo kini, paminaw. Aron nga si Ginoong Hesukristo mahimong tinuod sa atong kinabuhi. In order that the Lord Jesus Christ will become real to our life. Now, niya pag yung laing pangutana, alang nimo. Sa unsa manginungdan nga gibuhat kita sa Dios, be? Ngano mang gibuhat man ta? Why did God create us? Mga tubag, aron kita makaila kaniya. Mao ni naguna. Ikaduha, aron sa paghigugma kaniya. Ikatulo, aron kita musimba kaniya, paghimaya kaniya. Ang kaupat, aron kita makauban kaniya dito sa langit, hangtod sa wala na katapusan. Apan ang tinuod, gibuhat sa Diyos ang tao, aron sa pagsulbad sa langit nung away. Ug ikaw nakadungog naman tingali ka bahin ini na atay away nga giatubang, matagutlo ra ba gyud? Kining awaya dili ni makita, espirituhanon man. So, daghan tag kaaway nga espirituhanon nining kalibutan na. Kaya actually go di man tatagan din hina. Human ta mo dawat sa kaluwasan. Nahimot ang mga langyaw na nining kalibutan na. Nagabiyahe lang ta. Nya, mao bitaw nang labiyas kamubo ra gyud kinabuhi. Bisa magkinabuhi kapag sobra sa kagatos. What is 100 years as compared to eternity? Kay we have been created, we have been made aron kita magauban sa Dios. Nang sao man ito pag-uban sa Dios kung wata mo dawat sa kaluwasan, nga mo man paagi nga kita mahiusa kanang madugtong ta kaniya. Mahiuli tangan to kaniya. Nang sao man na. So mo kini ang Yahweh ning tanan. Tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. That's the key. Apan ang tinuod lagi,
kadtong akong giingon di padugay nga gibuhat ta sa Dios kitang mga katawhan aron sa pagtabang sa pagsulbad sa langit ng away, to resolve the angelic conflict. Mao nga doctrinal nga terminology nga itong igamit. We are facing a full-scale war. Kaya kini, dili man ni tawhanon ning awaya. Dili. Kani kay espirituhanon man, nanginahanglan po ng espirituhanong mga hinagiban. Na kini nga itong gitunan mo ni ang espirituhanong mga hinagiban. Now, okay. So kini, ako lang yung sukip aron sa paglabas sa imong panumduman. Ingon nga Kristohanon, nga karon na iusan na ta sa Dios pinagi sa itong pagtuo kang Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Busa, aniya nakita sa ikaduhang bahin sa plano sa Dios nga mao ang atong pagkabuhi ng kalibutan na kita mga magtutuo na. So we are considered believers in time ining atong panahon karon. Now, dunay duha ka klaseng mga magtutuo. Duhara. Way tulo, way upat, duhara yun. Ang usa ka klase nga magtutuo mao kadtong mga mananaog, ang usa ka klase mga pildiro. So there are only two kinds of believers: winner believers and loser believers. Now, ang espirituhanon nga magtutuo, spiritual believer, nanginahanglan siya sa pagpakaon sa iyang kalag. Sama niya itong ibuhat na daw. Because this is the only way that we can know better about God, about who and what He is, ang tanan niyang plano, iyang mga protokol, tanan. Kay may laing tinubdan, gawas man lang ang sa Biblia. Mao ni atong textbook, mao ang Biblia. Okay? So, we have to be spiritual, not carnal. Ang carnal, mao na ng termino alang sa magtutuo nga nagpakasala, nagalunang sa kasalanan, carnal na siya. O di siya mo usab ni ana, yung kahimtang din. Mahuog na siya pagka-reversionista. Okay? Atras na sa iyang espirituanong kinabuhi. O kitang mga magtutuo, we need to be discerning. How to be discerning? By studying God's Word on a daily basis. At daw man nga itong ginabuhat nga pagtuon sa Diyos. Anya, kay mo man ang bugtong paagi nga dili kita malingla. So the only way not to be deceived by false teaching, by satanic doctrines, sa kalibutan in general, the only way not to be deceived is to learn the Word of God and become discerning. So, mawid itong atong hisgutan na we have already taken up several principles, especially about divine punishment. Kagahapon, sa miyaging adlaw usab, atong hisgutan kining divine punishment. Pagpanton o disiplina sa Dios. Now, we have already said that there are two categories of discipline, punishment. Number one, result of bad decisions made by a believer. And number two, result of God's move to discipline that believer. So, muna ka ng duha kategorya. Now, we are not supposed to react. Matoy akong giingon nimo. We are not supposed to react to God's punishment. Ayaw sinta diha. Ayaw react. Kundili tubaga kana pinaagi sa imong paggamit sa kamatuoran. Kaya binimo, ang usa ka magtutuo can either live his life
by spiritual way or you can live by human way. Duha ra ka paagi. Papiliun ta. So, kung ako sa ka magtutuo, magkinabuhi nga espirituhanon, spiritual way, na siya magpuyo sa iyang dapit nga may gahom sa Dios. Gitawag nato sa in English of operational divine sphere. And when he is staying or residing in there, he is declared as a believer who is as good as God is good. Nawa ko mag-ingon nga he is as good as God, dili man na mahimo. Di man na mahitabo. He is as good as God is good. Now, ang usa ka di magtutuo has a choice. Na siya kapilian. Magpaluwas ba siya? Magpaluwas siya aron maangkon niya ang kinabuhing dayon or nga iyang isalikway apan siya kung iyang isalikway he is going to be condemned, judged, paghukman yun siya. So, ang usa ka magtutuo has a choice to live his life in a carnal way or to live his life in a spiritual way. Sabot? Naran siyang pagpili. Kaya naman siya kabubuton. So, in fact, ipagamit ka na sa Diyos. Kanang maong kabubuton. Hinatag mo na sa Diyos. So, a believer can be very moral and very religious apan dili spiritual. Nakasabot ka ba? I repeat. A believer can be very moral and very religious but not spiritual. Okay? Now, actually, ang morality o spirituality labihan sa pagka-opposite nila. They are not the same. Kung moral ka, well, of course, kung spiritual ka, moral ka. It's understood. Apan kung kanang moral ka lang, apan dili ka spiritual, then mo ni diferensya. Now, let me clarify this. You can be very moral, very religious, but not necessarily spiritual. You see? The moment nga ang usa ka magtutuo, nga mutuo siya nga spiritual siya, pinagi sa iyang tawhanon nga pamaagi, to be one, that's a very dangerous thing. Delikado na. Kung moingon siya nga spiritual siya, pan ayang kanang ang iyang paaging gamit tawhanon, dili man spirituanon. In the true sense of the word, he is not spiritual. He is still carnal. You see? So perpetual carnality denies the spiritual way of life. The power of godliness, asa man nimo na makatuni, diha lamang sa sulod sa dapit nga may gahom sa Dios. In the power sphere of God, the operational divine sphere. That's the only place where you can have that power of godliness. It is inside the operational divine sphere. Denying the power of the Holy Spirit is grieving and quenching the Holy Spirit. Sa imong paglimod, din yung pagdawat sa gahom sa Espiritu Santo, kana imong gisakit o gipawong ang Espiritu Santo. O kanay buti pasabot. Now, diyan magyugikan ka ng imong gahom nga naangkon. Diya ragyo, diya sa sulod sa operational divine sphere. Ang 2 Pedro 1:3 nagingon, naghisgot kini, maong bersikulo, about where our power comes from.
Now, where does love come from? Di naman gikan kining gugma. Your love for God. Okay? Where does love come from? Through our true knowledge of Him who called us for His glory. You see? Now, ang volition nato, ang atong kabubuton, really has a very vital part in God's plan. Dako gyud siya kanang papel, a role to play. So, volition. In fact, we're facing volition every minute of our life. Kaya nga naman, gihatag ka na sa Diyos ka na to. That's part of our essences o kanang mga attributes sa atong pagkatao. You see? Volition. Kabubuton. Now, the Holy Spirit cannot move, dili siya makalihok sa atong kinabuhi unless we let Him through our volition. Na, ginamit gihapon sa ang atong kabubuton. Kaya ang Diyos hingpit sa ayod na tanihana. Atong balikon kining maong mga prinsipyo. God is perfect. His plan is perfect. Since God is perfect, His plan for our life is perfect. Kaya ang labing tinuod, only a perfect person can produce a perfect plan. Since God is perfect, His plan is perfect. Kasabot ka? Now, so kung ikaw buot nga mutuman sa plano sa Diyos alang sa imong kinabuhi, then ang mando sa pulong sa Diyos mga gamita ang mga espirituhanong mga kasangkapan, spiritual assets, gamita. Now, when it comes to personal problems, God, through His Word, has solutions to our problems. You see? Itong 10 problem-solving devices na memorize na maginani mo. Have you learned it by heart? Not necessarily imong nasag-o lang. Gamita. Kaya, mao ka na ang gisangkap sa Diyos ng mga paagi unsaan pagsulbad sa itong mga suliran. You see? Labihas kadaghan ng mga gipang sangkap sa Diyos ka na to. All these spiritual assets. That's why kung ibalik-balik yun, sulti ka ni mo nga walag yun tayo ikapangulipas. We have no more excuse not to be able to reach our objective, which is spiritual maturity. Now, tingali, murag mo ingon ka nga, murag manggog, imposible, na. Basta maingon na karon, you are already beginning to be distracted sa imong pagtubo nga espirituhanon. No. There is no such thing nga lisod tumanon. You see? Ang Diyos nagasangkap sa tanang mga kinahanglan, atong mga needs, not wants. Okay? Diferensya man na. So, mao na nga ang Diyos nagasangkap ka nato sa mga solusyon sa tanan at mga suliran. Tanan. Why na-exempted niya na. Mabito ng prinsipyo ni tuy hakaw dayon nga ngayong only divine solution is the real solution. Human solution is no solution. Prinsipyo na. Ang tawhan ng mga solusyon, ikaw lay sulbad sa tinawhanon, dili na solusyon. Ang bugtong solusyon o kasulbaran sa atong suliran, gikan ra gyud sa Dios. Ang Dios ra. You see? Nanarapod na nimog mutuo ka ba niya na mo dawat ka ba niya ng prinsipyo na kay kabubuton. Remember? So, kung balikon, bahala ka na bagot-bot ka na sige na tagbalik. Balik ni. Mao man gyud atong pagi. Pagtuon. Remember? Operation SLBA. Ayaw na nakalimti. That's our slogan.
Operation SLBA. Unsa? S, study. L, learn. B, believe. A, apply. Na. Study, learn, believe, apply. Study, learn, believe, apply. Study, learn, believe, apply. Balik-balik ka gina. And surely it will become second nature na yudihan mo. Failure to rebound means carnality. Ato lang isingit din eh. Ang imong pagkapakya sa pagsugid sa imong mga sala, nagkahulugan o ikaw karnal. Karnal. Unod nun. Gidumala ka. Anang imong kinabuhi, mo'y gidumala sa imong kinaiyang makasasala. Di man ipod tong tulo ka mga kanang kahanas sa pagka-arugante. Arrogant skills ba? Tulo. Self-justification, self-deception, and self-absorption. Ay ba, nakakonsebot pa sa bot ni. Self-justification, ikaw mo justify, ikaw mo nga tarungan, nga tungod ni ini, mo ka na, mo katod. Self-justification. Sunod, self-deception, nga imong gilingla, imong kaugalingon. O ang ikatulo, ang imo nagyong pagka-absorb sa imong kaugalingon. Ikaw ra yun. Ako, me, I, myself. So, ikaw ra yun. Absorb ka na sa imong kaugalingon. That is part of the arrogant skills. Bantay gining tulo. Kaya mo kini ang makabungkag sa imong spirituhanong kinabuhi. Beware of these three arrogant skills. Og hinunoa, gamita katong atbang ni ini nga mga skills, spiritual skills. Unsa man, review gihapon kini. What are the three spiritual skills? Spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Spiritual self-esteem. Ang imong angkon nga ikaw ana ka na baruganan. Okay? Spiritual self-esteem nga naa na kay kahanas niya na. Sunod, spiritual autonomy nga ikaw wa na mag-agad sa ubang mga tao, di nakamudagan o patabang sa bisan kinsa. Bisan gani imong pastor di na. You see, you are self-autonomous. You are self-sustaining. Ug ang ikatulo, spiritual maturity. Spirituhanon nga pagkahamtong. Hamtong ka na kay katakos sa pagkinabuhi. Unsa magibot pasabot nining katakos sa pagkinabuhi? Well, kay katakos. You now have the capacity to handle any kind of circumstances in life. You have the capacity. Ano capacity for life? Katakos sa pagkinabuhi. Di pagkagusto niya na. Ano kanunay yung balik-balik sa pagtudlo sa mga pinahagi sa mga sulat ni Pablo. Ngadto sa mga daghang mga magtutuo sa Corinto, sa Thessalonica, o dito, iya gitong gitong iyang mga sulat, may tungod nini. Now, mao na nga sige tagtuo nini, ang tudgyod nga posgay o maduot na nato kini nga atong kanang makaguba sa atong espirituhanong kinabuhi nga ang pagka-arugante. Yung pagka-arugante, mao na nag-una magyud ang salang pagka-arugante. In fact, that's the first sin committed by the first creature of God. Kinsa man ang unang binuhat sa Dios? Ang tao, dili. Ang mga manulunda. Si Lucifer ug ang iyang minilyon ka mga sumusunod nga mga manulunda, mga anghel ba?
You see? Nakasala man ang leader niya itong minilyon ka mga manlunda nga si Lucifer. Tungod siya ang arrogante na. Gitugan man siya sa pagka-arrogante. Pagka mapahitason. Mao to'y unang yung sala nga nabuhat sa unang binuhat sa Dios. Sabot? Now, mao ka na nga na ay prinsipyo ra bagyod sa pulong sa Dios nga God makes war with the arrogant. He makes war. Nakigubat ang Diyos niya itong mga mapahitason. Well, di man na to. Katong 8 ka mga ang sa pagka-reversionista. Ato naman po ning isgutan, no? 8 stages of reversionism. Ang una niini, reaction, destruction. Kaduha, frantic search for happiness. Ikatulo, operation boomerang. Ikaupat, emotional revolt of the soul. Ikalima, locked in negative volition. Kaunom, blackout of the soul. Ikapito, scar tissue of the soul. Ug ang ikawalo, reverse process reversionism. Now all this, by the way, ato na lang kang tagaag mga bersikulo that supports those. 1 John 3:8, 1 Timothy 4:1, 2 Timothy 3. Okay? Most especially on specifically diya sa tulo niining nagkatapos ba ending nga niining 8 ka mga stages of reversionism. Ang ika-6, ika-7, ika-8 kini nga akong gihatag nga mga bersikulo. So ang magtutuo nga na biktima na gyud ni 8 stages of reversionism na binadiha sa 2 Timoteo 3, ang maong magtutuo becomes a disciple of Satan. Nahimo na siyang disipulo ni Satanas. Ganahan ka magtawgon niya ng disipulong Satanas. Amo na, inuktuki na, fellow believer. Don't ever become a disciple of Satan. Now, diya sa 1 Juan 3, 8 og 10, naghisgot ka na the one who practices sin, the children of the devil. Now, what happens to the one who practices sin? Ano sa minitabo? Labi na ang perpetual sinning. Now, that believer is of the devil. Gamiton ka na ni Satanas. Gamiton ka na sa demonyo. Tiaw mo na. The one who practices sin is not of God. Dili siya righteous, right? Kapan magtotoo? Mao lagi na. Yung kinabuhi, parihar agyod, dili magtotoo. Nabitaw nagiha sulti des 2 Timothy 3:5, a form of godliness. See? Murag porma o pagka Diyos nun. Godliness is Diyos nun man. Pagkabalaan. Unya just versikulo 6, diyan na mong kapitulo, these believers are those who enter into households of captivate women. Now, kung sa may buta sabot nining who enter into households, kung sa may buta sabot? Tubag, sa original nga Griego nga lingwahe, these people who want who enter into households do not know clearly. Then they captivate. How do you describe these believers who captivate? Tubag?
nagalingla sila sa mga katawan. They deceive people. Now, are there people who are deceived when they don't know, they don't want to be deceived? Na may gitawag diya nga silly women, silly. Kining silly women are weak people. They derive their stubbornness, ang ilang pagkagahig ulo, from their ignorance. You see, kung wag yung kaya lamag, ang tendency yun mo, maaruganti ka. Huwag kaya lamag. So this kining hisgutan ini, they are easy to be deceived. Sa iyo rin sila linglahon. We can see how vital, how important is our spiritual life. Kita ni mo? Sa kami nung danon, kaya nga itong spiritual nung pagkinabuhi. Now, timan yun sa diha nga magnegatibo ang usa ka magtotoo. If we reject the truth, ako na lang we in general, once we reject the truth, we tend to believe in the lie. Usta? Mao ginay puruan. Mutuo nagyug kang mga bakak. Ang grabe pag yun yan we will later participate in the lie. Na musalmot nagyug ka. Yan ang maong bakak. Kinsa may amahas mga bakakon? Si Satanas. Kanhi Lucifer. Now, how do we discern this kind of people? Unsa man nato pagka kanang makalinggat kanan na itong gamitong binisaya sa discernment. How do we discern this kind of people? Answer? Unsa may mo ikatubag? By knowing the truth. Muna. Dili ka malingla kung naakay kamaturan. O nga kadtong mga ignorante ra ang dali rang malingla mailad. Sabot? Remember, ang kinabuhi sa usa ka magtotoo nga karnal, reversionista, dili na nimo kanang maila from the believer who is spiritual. You see? The life of a carnal, reversionistic believer is indistinguishable. Hindi na nimo mailan from that believer who is spiritual. Kikining mga karnal nga mga reversionista nga mga magtotoo, gihulagway kini sila nga mga kaaway sa krus. They are enemies of the cross. This kind of believers easily believe in the lie. Mga nag-iilang tuuhan, mga bakak na yun. Mao na nga ang labing makaluluoy tao ning kalibutan na mo kadtong nagatuo sa gipangtudlo sa relihiyon. Sabta gina. Kaya ang relihiyon ang ilang gitudlo bakak man. Wa may kamatuoran. Iba naman ka nga ang relihiyon at bang ka na o dili ka na Kristyanismo. Christianity is not religion. Just as religion is not Christianity. Pareha na silang tubig ug lana nga di nimo masagol. Sabta gina. So, this kind of believers easily believe in the lie. Kaning mga anaa sa relihiyon. Nadaghan na bang mga magtutuo nga na sa relihiyon po? You see? Nangaduhig na sila, nangalingla na lagi. Mo na akong giingon nimo. Pagsulti nga, ang kinagrabihang may tabo sa usa ka tawo mo ang iyang pagtuo kuno sa itudlo sa relihiyon. Bakak man ang iyang ituuhan. Sabot? So, ang usa ka magtotoo, way lain nga tinubdan sa pagkasayon sa kamatuoran. Gawas lang sa pulong sa Dios. Gawas lang sa Biblia nga naa containing the Word of God. That is why ang usa ka magtotoo nang inahanglan gyud pagayo. It is essential
to develop his frame of reference, because that is a requirement to be able to study more doctrines. Metabolized doctrine ang buot pasabot. Dili siya makatuon, di siya makasabot sa doktrina kung wa siya ay ingnon ta foundation o ay mga kanang patukuranan, mao ba kanay binisaya. So, he must develop his frame of reference. Kung ang usa ka magtutuo, nagahatag og bili sa iyang Kristohanong kinabuhi, mo na, he has to take in Bible doctrine. Kay kinira ang paagi in order for him to grow up spiritually. Mo na, dili siya malingla sa mga mga doctrine of demons karon nagkalat nining kalibutan na. Satan is the master liar. Amahan sa mga bakakon. Mao na. Ang Mateo 7:15 nagapasidaan kanatong mga magtutuo, beware of false prophets. Nabiyang daghan na nagkaroon mga mini ng mga propita. You see? Kung ikaw ay kamatuoran, dali ra ka madahan nila. Romans 16:18, for such men are, so on and so forth. So many Christians today think na kung ikaw ma-emotional, bation kag kanang unsa na murag hilapon imong balatian kunuhay ma-emotional ba. That is when you become spiritual. Sayop. Kinasayopan. Dili man na, wa man na magpasabot nga ikaw na spiritual tungod kining bati kag unsa kanang murag na ipagbati nimo nga I don't know how to express that. Once a person becomes emotional, wa na siya magunahuna. Gusto? Kaya nga naman, ang atong emosyon, ang tinuod yung function sa atong emosyon, itong pagbati, igo na nas pagtubag. Igo na nas pagsanong, pagtubag. Now, kaya wa may huna-huna kaning atong pagbati. Dili makahuna-huna ang atong pagbati. It has no thinking. Mao na nga, napitaw na tinawhanon nga panultiho nila nga don't let your heart roll over your mind. Na mao na. Kaya kung ang imong pagbati ray mo gigamit, wa ka na maggamit sa imong una. That's ang tinuod yun niya na. So many Christians today, kung balikon, nagunahuna sila nga kung sila ma-emotional, that is when they become spiritual. Sayo, wrong. It is only through the feeling of the Holy Spirit that a believer becomes spiritual. Na, maura na. That is the only. Now, we have to be dogmatic on this. Kaya na, maumagin ang tugon sa Diyos, sa iyang pulong. Nga we can only, as believers, we can only be filled, mapunan lamang kita sa Espiritu Santo sa diha nga kita. Sa diha nga kita napunan sa Espiritu Santo, diha ra, higayon nga kita na spiritual. Now, if we commit sin, then out we go sa atong pakikamitan sa Dios. Ug wa ta mapuni sa Espiritu Santo. So I hope nasabtan nimo ni. Diha sa Galacia 4:17 ngadto 18. Ako man lang ipanghatag nimo mga bersikulo nga naga-explain ining mga butanga. Kining gisgutan sa Galacia 4:17 ngadto 18 naghisgot ni og human public relations. Kanibing PR nilang gingon, public relation. Now, kaning public relation sa imong pagkigsandurot ng atos mo imong isig ka tao, imong isig ka ingon nga doing good, pagbuhat ng maayo, so people will approve you. Ano mo na? PR lagi. No.
Kining 2 Corinto 10:12 po naghisgot na kiniog. They appeal to pride sa pagka mapahitason. Now, kinira bang mga mini nga mga magtutudlo? Okay? Bantay yun. Pagbantay yun, kitang mga magtutuo, ipasidanaan sa pulong sa Diyos, pagbantay mo. Ini mga mini nga mga magtutudlo. False teachers ning kanang kalat nagyukaron nagkasamot kadaghan ng mga false teachers. Ug kini sila are clever. Okay? Without metabolized doctrine, wa gyud tay mahimo sa pag-discern, pag-alinggat false from truth. Di ba nina gina? Di gyud ta makaalinggat og sa ay husto, sa ay dili husto, sa mini. Now, who are the false teachers, by the way? Well, false teachers are believers. Mga magtutuo. Well, of course, doon naman po yung mga di magtutuo. Okay, ato lang ipunting o na nga itong pagtutok sa mga magtutuo nga, mga mini nga mga magtutudlo. Maubito ng versikulo 7 diha, always studying, but even then, they can never learn. Na sa 2 Timothy chapter 3, verse 7. Always studying, but even then they can never learn. They have the form of godliness, but denial of the knowledge thereof. Denying the knowledge thereof. Now, di man iraguni, niya akong isingit nimo. There are 3 things that can ruin a spiritual life. Unsa man ni? Naguna nini repression. Ikaduha, spiritual denial. The believer cannot see his fault. Nini. He denies it. Mao ni spiritual denial. Ang ikatulo, projection. Projection means falsely attributes his sins to others. Iyang ipahid nga to sa uban. Now, ug ni ay prinsipyo nga akong ihatag nimo. Isuwat ni kung buot ka. Di nimo makalimtan. What a believer prioritizes in life is what runs a believer's life. Gusto? Imo ba ning dawaton kini mong prinsipyo? Gikan sa pulong ni sa Dios, ha? Kini mga prinsipyo. What a believer prioritizes in life is what runs his life. Unsa may iyang gihatagag pasiuna sa iyang kinabuhi, mao kana ang nagudumala sa iyang kinabuhi. So ayaw yung kalimot niya itong tulo ka arrogant skills nga itong gisgutan, gilagbitan. Self-justification, self-deception, and self-absorption. Versus the 3 spiritual skills, spiritual self-esteem, spiritual autonomy, and spiritual maturity. Dinilang una kita kutong karon natong tunan ang mga pipila pagyud ka mga punto nga ni ay lain nga 3 spiritual skills nga itong isgutan ugma. And then we will go to take up the portfolio of invisible assets. Everything is there inside. Okay? Magampo ta. Higala, kung ikaw mamatay, may bawa ka pag mahilangit ka o maimpyerno ka hangtod sa kahangturan. Ang Biblia, ang pulong sa Dios, nagapaklaro, nagakanayon nga imo ka nang mahibawan. Busa, gihagit ka, tuni ang pulong sa Dios. Aron anha nimo makuha kining pagpatinaw kanimo. So gipangutana ta kay gala ni maong pangutana sanglit mao kining labing manungdanong pangutana sa tibok mong kinabuhi. So pangutanon ta ka usab, luwas ka ba?
Now, dili question kung sakop ka ba sa kasimbahan, kung dili luwas ka ba. Di pod question kung nagkinabuhi ka ba sa katalahurog, dalaygong kinabuhi, kung dili luwas ka ba. Now, ang Biblia nagsulti nga, kinahanglang maluwas kita. Higala, unsa man nimo pagkaluwas. Unas tanan, kinahanglan mo angkon ka nga ikaw sa ka makasasala. Roma 3, 10 ug 12 nagingon. Kaya ang kasulatan nagingon, wa gyoy tao nga matarong. Walay nakasabot o nangita sa Dios. Ang tanan na miya gikan sa Dios. Ug nahimo silang dautan. Way bisan usang nagbuhat og maayo, wala bisan usa. Nakasala ang tanan ug nahilayo sa imaya sa Dios. Higala ang imong mga sala. Mo'y hinungdan nga nakabsan ka si maya sa Dios. Mao na hinungdan nga di gyud nimo matuman ang mga kinahanglanon nga iha sa Dios aron ka mahilangit. Ikaduha, kinahanglan nga ikaw makaamgo nga naay nahigugma nimo. Ug gani namatay siya alang kanimo. Siya mao si Ginoong Hesukristo. Kinsa namatay dito sa usa ka krus sa tuyo sa pagbayad sa imong mga sala ug sa paghatag kanimo og kagayunan, a chance, an opportunity nga ikaw may langit. Ang paagi lamang nga ang tao may langit, maong pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Wa ka na mausab. Busa, sabta higala, nga ang pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang, mao ang bugtong paagi sa kaluwasan, wala nay lain. Panduha ra imong kapilian. Tuo ka ba kang Kristo ingon nga imong manluluwas o ikaw maluwas? O musalikway ka ba kaniya nga manluluwas o ikaw mahinukman? Busa pagpili, higala. Apan sabta ang gisulti sa pulong sa Dios Dias Juan 3:18 nga nagaingon, ang dili mo tuo mahinukman ng daan. Tungod kay wa man siya mutuo sa ngalan sa bugtong anak sa Dios. Musa sublion ko, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, salamat ni ining grasya nga mong ipahimuslan. Grasya ang pagtuon sa imong pulong. Grasya nga kami gipabuhi pa nimo. Grasya nga imo kami gihatagan ining kagayunan. Nining among Bible study pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa paghisgot, pagtuon ni ining dugang pang mga kamatuoran gikan sa imong mga pulong. Salamat ning tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.